sa akong kinabuhi. Nagpabilin yun kami sa pagsaysay, pagmantala sa iyang pulong maigsoon. Nagaingon siya sa iyang pulong maigsoon sa Juan 3:16, kay gugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag dili makabato ni noon o kinabuhi walay katapusan. Mao kana ang katuyuan sa Dios nga igsoon. Gihimo ta sa Dios aron dili silutan. Gihimutan niya aron ta makabaton o kinabuhing walay katapusan. Nga mao yang giandam alang niya atong kinsay kinsa ang mutuo sa atong buhi nga Dios, alang atong kinsang mutuo sa anak igsoon. Mao kana ang katuyuan sa buhi nga Dios. Mao na ang kikang tanan modungol ta sa Ginoo nga igsoon. Ay sa diha ang atong iduol sa atong buhi nga Dios ang atong kinabuhi makabaton ta og kalinaw, kalipay nga dili mahatag sa kalibutan igsoon. Mao kana ang gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi igsoon, siya nagahangyo sa iyang katawhan nga kitang tanan modungol sa Ginoo. Nagayon pa siya sa iyang pulong maigsoon, hiuon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halat balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Mao kana ang matuod nga pagsimba sa Ginoo maigsoon nga atong ihalad ang atong kaugalingon ingon nga buhing halad balaan ug makapahimuot sa Ginoo maigsoon.